kining suborno-suborno nahitabo na gid ni panahon ni Jesus. Ang kwarta gid ba mo'y gamiton. Primero si Judas mao'y subornohan haron madakop si Jesus. Karon nga nabanhaw na sad si Jesus, ang mga gwardiya na sad nga nagbantay nga nakasaksi gyud pagkabanhaw ni Jesus, mao na say gisubornohan. Gilingay mong tupad ina nakadawat na kag suborno. Kadawat na. Uso gini sa ato ning suborno. Abisan din sa atong nasod karon grabe man kaayo ang kanang sukad dili lang karon, sukad paginis una. Basta lagi sugod kog butar sa una kanang active na 1992. Niya apil na ko adto mga kanang diskusyon, lalis-lalis, panahon aning politika, 1986. Atong nag-people power ta. Sugod na ko ato. Nya unsa man gi kasagarang accusation, kana gyung gamiton ang kwarta aron matuis ang kamatuoran. Kaning kwarta pertining mutuis og kamatuoran. Karon naay mo ingon 30,000 ang na apil sa EJK sa katong kang former President Rodrigo Duterte nga war on drugs. Nya pag-abot dito sa ICC 43 na lang. Ang asa naman sa to ang 30,000. Kinsa man say gasigig sulti ato. Apil pa man gani ato ang mga mainstream media. Nya karon sa 43 naa na say ning mga witnesses nga ning baligtad na sad, nanulti na nga gisubornohan ra ko, tagaan kog ingon aning kantidara. Makaingon sa tinuod baka ni nga sa una atake siya diri, karon di ana sa siya speakers. Nana bisan sa atong mga politicians karon sa una pagsugod sa kumpanya diri sila aring partiduha, karon di ana sad sila speakers. Unsa man na agad-agad lang o kinsay dakong ikasuborno. Sige man na karon, sige ana-ana ba. Nya muratag mabuang magtan-aw sa una diri, sa karon diri, sunod sa diri. Kinsa may kusog mang suborno karon, Team Marcos o Team Duterte? Ayon lang magtubag. Ano bang ato ng pamalandongon? Nya sa mga original sang nanagan, hay may dali subornuhan kadtong nanagan nga tuwa panig sa Team Marcos o kining Team Duterte. Hay man ro'y nagbali-bali, hay may nagkanang nagtabok-tabok ang katong original nga nag-line up sa Team Duterte o sa Team Marcos. Kanang mustik sa ilang partido, mao nay atong butaran tingali, usa na sa mga qualifications, pero kanang magtabok-tabok na mamangka sa 2, 3, 5 ilog. Oh, bati man na. Panalitan, ikaw ba na? Karon imong asawa, duog nimo. Sunod si mana, to ana sa spari. Okay mo ana? Pari. Ni pari di ay. Okay mo ana? Di, oy. Wa na siya faithfulness. Og dili sa na makahatag og dakong kaayuhan sa atong kalibutan og sa atong nasod. Kanang mga baruganan nga way angkla, kana bang mga sakayan nga way angkla, mga barko nga way angkla, way pundo nga solid, paliron ras baud sa mga tentasyon. Ug mao na nahitabo sa atong mga leaders sa atong nasod, mao nang grabe ang pagkahugno karon sa atong nasod in terms of economics, in terms of peace and order, in terms of kahiusa, unity among Filipinos, especially among leaders. Wa na naron mahitabo. Nga naman, kay kana laging batasan, suborno-suborno. Sa daghan lag ikahatag nga kwarta, mao'y atong sundon. Pero tanawa si Jesus. Tanawa ang iyang mga sumusunod nga original. Sama nila ni San Pedro. Tinuod, nakapamakak si San Pedro. Pero sa iyang gipakita karon nagibasa sa unang pagbasa,
iya nagyong ligon ang iyang baruganan og bisan pa og hulgaon na sila sa kamatayon, bisan gani gipangpatay na gid sila, wa gyud mausab ang ilang baruganan nga si Kristo mao ang Mesiyas, si Kristo ang nagpakatao nga Ginoo og gipatay sa mga makasasala, pero nagpakamatay apan nabanhaw. Gilingay mong tupad ing na maubasad na imong baruganan, ha? Mausad na baruganan ni San Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer mangita gyud kamatuoran. Dunay panahon nga murag ning shaky ang atong simbahan, panahon niya nahimong duha ka buok or natulo ba to ka buok atong Santo Papa, ni claim og pagka Santo Papa, pero nangita gyud kamatuoran si San Vicente Ferrer. Gani iya gyung gikumbinser katong iyang gisuportahan nga dili di ay mao ang nahimog yung tinuod nga Santo Papa. Iya gyung gikumbinser undangon taning atong pag-claim adto ta, mutahod ta sa tinuod gyud nga Santo Papa. Ano ba mangitag kamatuoran bahalag sakit? Sakit maning kamatuoran, kasagaran gyud. Sige, lingi arago na imong tupad ing na wa kasakiti anang imong naong ing na. Kay karon daghan na kay gisakitas ilang naong, ang ilang buhok sakitan na sila, magtan-aw sa ilang kilay sakitan, magtan-aw na mga kunot-kunot diha sakitan. Pero wa gyud mo kapasalamat, wa kita kapasalamat kadtong batan-on pata pagkahamis na tog naong, pagkanindot na tog mga buhok. Na uban gisakitan na sa ilang tuhod, ilang hawak, nya magsigig reklamos, Ginoo, Ginoo ayuha taon ko. Huna-huna aragot to nga karon 80 na ka, 70 na ka. Kadto di ay 10 anyos pa ka nga ris 30 anyos, mao din na imong gibati. Wow, nya nakapasalamat kas Ginoo ato, basigwa. Karon mao na ning panahon na magsigi kag pasalamat, Ginoo, salamat sa pagpahinomdom nga dili di ay permanente ang akong himsog nga lawas, dili di ay permanente nga hugot ang akong panit, mangunot gid ni madugay, dili di ay permanente nga ang akong utok sharp kaayo, dali na di ko makalimot bisan gani sa akong birthday usahay malimot na ko. Kining akong bana sa una, kada gid namo anniversary daghan kay ni siya pakulo nako, pero karon nagsige na laghagok wa gani ka great. Ano ba? Pero natural di na. Dawat ka matuoran. Di ba? Dawaton ta na. Nya mo dawat sad mo sa kamatuoran nga kining nagwali karon, posible mauna ni ang atong last nga pista. Di ba? Nga magkuyog ta, isip ako'y inyong parish priest. Tinuod, ato lang ning isulti dinhi na atay request kamo na asad mo'y request nga ma-extend ta dinhi tungod aning daghan patag bayronon, daghan patag ayuhonon, pero di man na mao'y kamatuoran ang ato mang authority sa archdiocese mao'y masunod ato sa nang dawaton, og dawaton ang atong gihangyo. Oh, praise the Lord. Og di sa dawaton ay wala di na ta magsigig reklamo, di na ta magsigig pabor-pabor, pabor-pabor. Ayaw ana. Tahura ang authority. Mao na dili nato ituis ang kamatuoran. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, ampingi ako o Dios, kay ikaw man ang akong kalauman. At the end, wa gitay laing lauman, dili tao, dili padersyano, dili kamo, dili ang atong mga benefactors and donors ang atong kalauman. At the end, ang Ginoo ra gyud. Muna ako karon maligya magitaning atong slot kay pista naman nya kinahanglanon kay nato napatay pila pa ning ato rong kuan atong GHDP 27,309 pa ang atong halin, napay 42,691 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Sa inyong paminaw nining atong 2 weeks nya kutob ra ni karong May 3, mahurot ka ning 42,691 og kahalin. Sa inyo lang paminaw mahurot dili.
Uy, kusga eh. Ingna lang kung way siguro. Kanang ay lang kung kabala. Kung ato yung tuuhan ang Ginoo, mahurot gini kay tandugon manas Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Ako, kamong naminaw dias online, mamalit raman gid mo aning slot. Pila ra gud ng 100. Kung kitang tanan madasig sa pagpalit ani, hurot gini. Pero mudaog gani ang yawa nga kusog ay manintal. Muingon ra gyud, ayaw na. So, saon sana. Aw di gini mahurot. Nya posible nga dili nato madayon ang ato mga plano kani mga activities, labi na gyud ang atong pagpanghatag og bugas, pagtabang sa mga chapels nga atong ibilin karon kay posible mang last year na ni nato. Dili gina madayon kay unsa may atong ihatag kung di ni mahurot og kahalin. Pero ako, wa jud ko'y gamayng duda. Salig jud ko ninyo. Salig sad ko aning atong mga followers, mga online nga muhatag ra gyud mo tag 100 gikan karon hangtod May 3. Nya naman ni challenge nga 12 slot challenge 1,200. Salig sad ko nga naa sa uban diha kusog kayo magpa-challenge. So na may 796 nga challenge. So kini mga igsoon isandig tanis Ginoo. Di na ni isandig sa tao. O kamusang mamalit og slot kay bawo sad ko nga inyo nang gibuhat tungod kay nisalig sad mos Ginoo. Wa mo mosalig anang kwarta nga inyong gihuptan. Congratulations. Og ang atong Ginoo maunay muhatag kanato sa tanang butang. Diri sa atong ebanghelyo niingon diri nga miduol si Jesus or miduol sila ni Jesus og ang gisulti ni Jesus kanila kato mga babay ang kalinaw mag-uban kaninyo. Usag gistimaan mga igsoon nga ang Ginoo atong gisunod bisag unsay atong buhaton taliwa sa kalisod, taliwa sa daghang pagsulay og mga sakit og kasakit malinawon gyud ta. Gikatapusang lingi sa imong tupad ing na malinawon ra ka karon. Hingna kano na sa imo rong nasinati malinawon ra ka. Kinsa karoy mas malinawon ang Team Marcos o Team Duterte? Ang mga kandidato nato karon pila na lang kaadlaw ang kuwang 30 minus 21 9 plus 12 pila na lang 21 days. Sa 21 days karon nila nga nag-anam, nag-os-os, malinawon ka sila? Kadtong malinawon, congratulations, pildi og daog, malinawon gyud mo. Nya mailhan na gyud nato ang malinawon. Ngano man, malipayo na silang magpadayon sa ilang pangumpanya, di na sila magsigig panaot, niya ikaduha, di sad na sila mohonong pagpangalagad, pildi og daog, mga lagad na gina sila. Pero kining mga yawanon, ratol kay na sila karon, ratol, di hapit katog, o niya, og maudaog na sila, daghan kay na sila bawionon, mo nang mangurakot na sila maayo. Wa na sila hapit agi, mo na ato sang sangsuwayan og pamalandong, sa naglingkod, kanang ni Angkon og Team Marcos og Team Duterte, pulos man na naglingkod sa atong pangagamhanan, niagi man na silang mga posisyon. Kinsa kaha ang kusog gyud mga lagad og dunay nindot nga agi sa atong Pilipinas, ang Team Marcos o Team Duterte? Ay nalamog tubag, mamalandong ta og maunay atong suportahan kung gusto tang maduol-duol sa Ginoo. Ato ng choice, ato ng judgment, pero mangayo taglamdag sa Ginoo. Ang Dios nga nabanhaw, mubanhaw unta sa atong nasod karon nga murag hapit na mahaambak sa bungaw sa kadautan.